Mayong morning, Metro Davao. Time check, it's 10:30 in the morning. Alas 10:30 na. Kauban dyan po ng Arya sa Kaunog Arya. Kung ikaw ang kaunon, Arya na. Kung na po yawan. Alam mo, sigig-sigig. Ano, bitaw, giganahan. Well, mga kabisyo, ngano daw mo pa yung pag mag-kiss? Ngano kaya? Well, mga kabisyo, it's Wednesday, December 7, 2023, and still no class pa rin. Class lang ha, pero other establishment, mga kabisyo, work. Ayan, okay ra ka na mga be, dyan lang. Kaya watagi pa dako na sex bomb para mo bawi. Ay, nako, good vibes na tadiri mga kabisyo. Di ta pwede magmugot-mugot kaya makatiguang na, be. Gusto ka matiguang agdali, ha? Kung di ka gusto matiguang dali, be, halabi, mga tawa, tabim sa di katawanan. Mira esena, Jod. Well, mga kabisyo, live na live po tayo sa tang FB page. Ang Love Radio Davao. Ug sa Ariana-Love Radio Davao, mga kabisyo, pwede kanyo isend ang inyong mga response sa ito ang pangutana karon. Anong mupi yung man pag mag-kiss? Why do people close their eyes when kissing? Why? Kuyawan. Hala ka nalabi nga, nabita-bito, no? Ano bitang mupi yung kabe pag kanang kissan ka? Sige daw, be. Samtang naka sa jeep, naka sa van, naka sa bus, naka sa palengke, or unsa ba na adira daw, be, ipiyong daw na imuhang mata, tapos imagine, imagine na nagikisan ka sa imuhang crush. Lahi rajon, kinaingon labi nga tulak ng bibig, kapit ng dibdib, asa na padulong. Ayun sila mga kabisyo, closing your eyes is a way of making yourself more relaxed, diba? Na makafeel mo ingon ana, bing samtang nakapiyong ang imuhang mata o imuhan ang gibisi-bisihan ang imuhang mga lips nga mga grabe jud kayo ka soft. Grabe jud ka pinkish. Hay nako be, asa dyan na padulong. Bita mga bisyo, pwede kanyo na isend ang inyong mga response, imuhang pangutana be, ano mo po yung manjud pagkisan? Why do people close their eyes when kissing? Tungod ba kay lami na dyan siguro kayo siya kisan? Or ginaingon nila mga be nga, kung mumata man daw ka, mawala ka sa concentrate. Wala ka sa concentrate kay syempre makaingon ka nga okay na lang ni oy kaysa katong isa. Ay, siguro ni. Ay, dagway jud. Oy, meron na tayo mga comments. Mupi yung pag mag-kiss para ramdam mo o ma-feel jud nimo ang lips at galaw ng dila sa loob ng bibig. Hala ka mere, sige ka na kang Rigi Brizuela Obligar. Ayan daw. Mupiyong yun daw siya para ma-feel daw niya ang lips o ang galaw daw sa dila sa loob ng bibig. Ay, lahira, John. And hi to Michael ng Cas. Mupi yung pagmukis para di makita ang iyang pores nga astang dagko. Mona, di ka maninuod dayon. Maninuod dayon ka. Ato bitang grabe pagpanguya bitaw nimo, wadyo kay pakisayahang pores. Pero bitang nakis na nimo, imong piyong-piyongan ka dako kay siyang pores. Di pwede na, be. And hi to Wina Bondi. Mupi yung pagmukis para damang-dama mo. Tapos later on, musukarap dayon ang iyang mga mata. Wow. Sana all. Ana day na wera. Musukarap. Depende siguro sa mukis. O dapat po mga kabisyo, kung nagay kay uyab gani, be. Uyab mo dyan mukis sa imuhan, no? Or either sa imong mamagpapa. Dapat dyan manutbrush po ka para ganahan po na siya more response. More response na. Day na, be. Dagaway dyan.
Hi to Heart Condensya. Mupi yung pagmukis, Arya, para di makonsensya kay pare. Kita ko yung magkikisan dahil Heart Condensya, ha? Ano siya diri abi, mupi yung daw, para di daw makonsensya kay pare. Ay, si Mari dahil magkakis, ha? Ay, nakabe, pagkasipat na lang jud ninyo. Well, mga kabisyo, magpadayon ta sa tang FB page, ang Love Radio Davao, o sa Ariana page, baby. Ayan, good morning! Ayan, good morning sa ako mga babies out there. So, ayan, salamat sa inyo mga kabisyo na, no? Adlang Wednesday, December 6, 2023. Ayan, paspas kayong panahon mga kabisyo. So, mga babies, like, karon lang naka-tune in. Karon lang naka-on sila mga cellphone, nakatanto ang live. Well, babies, atong pangutana karon mga be. Nga daw mupiyong pagmukis. Nganong sabay na ako mupiyong kumumata di ay. Unsa di pwede kumumata or kumumata ka be, murag di jud ka focus be. Gusto mo ako atong isa ba? Or ginaingon nila mga kabisyo, lami jud kay mupiyong pagmukis para kanang ma-feel jud daw nimo. Og syempre ingon nila be, pag makapiyong imuhang mata, focus ka, concentrate ka, og the more nga relax daw pag makapiyong. Ay, ambot na kaya ni Smile is free. Hi to baby Felix. Ayan, shout out my loves. Uy, nalalab sa day ko ani. Hi sa imo hadira abian. Hi to Ricina Skinsay. Shout out mi din sa Santo Niño Mintal. Mupi yung ang babae kay baho ang ba sa lalaki. Ay, meron si hoy. Mga lalaki, sa mga babies, sa mga bed, nga naminaw, ha? Ana si Arosina Skinsay, mupi yung ang mga babae kay baho ang ba sa mga lalaki. Okay, mata kong ingon na nga, be. Siyempre, labo na sa mga uya, labo na pag first time, ano pag mo, first timer, or either mga first month, second month, ana, jud. Siyempre, magpa-cute-cute, man jud mo na, be, magpahumot, magpalami, siya, tas magpalami. O dali kalimtan gani bi manut brush jud mo bi para imuhang uyab di pud ma-turn off. And hi to Leonie Gaviola. Aron dili malibat DJ. Ana si Leonie, mo po yung daw para daw malibat. Hala ka dira. Sure jud nang para di malibat or ginaingon nila Leonie Gaviola nga para jud daw kanang dili mo sukarap ang mata ka bisik asa na padulong biba. Lisod na. O lisod po daw kayo ikis sa mga lalaki or sa babae pag marpel ang ipon. Di ba? Na yung mga ingon ana nga klase nga tao mga be. Na yung uban nga kanang dili sila komportable makikis sila mga uyab labaw na pag ilang uyab ka way ngipon sa atubangan. Puro na lang daw gam. Suwa daw sila ma-fell. Ngipon. Nagway dyan. Nakamerese na lang dyan ninyo mga be. Hi to Raymond Build Cristino. Shout out watching from Agusan del Norte. Yan, salamat sa inyo hadira abihan to Boyski Monton. Watching from Carmelia Davao. Ano si Terio V. Nivlem. Para ma-feel nimo kung asa mo gilok. Uy! Terio V. Niv. Mo piyong daw siya para daw ma-feel niya kung asa mo gilok. Uy, naday mo na nga gilok-gilok. Wala ko katry anak, be. Naday gilok? Or na ginaingon nila mga kabisyo nga pag mo kiss, gani ka ng gusto nila ba sila mga partner nga naipa-twist. Ay! Naipa-twist. Gusto na sila og kanang gusto na daw sila kanang pag-kissing daw pinaakay. Ay, grabe dyan! Aside sa paako ng dila. Wow! Aside sa paako ng lips, gusto mo paako bilay, kay paako ni mga ngipon niya, be. Ay, dagway dyan niya. More na kay good kisser, mga good mo, mga hug, mga good mo. Sakto lang. Sakto. Kata mga di pa kabalo. Kailangan pa na mumutuon sa inyo, unsa mga advices ninyo, dira mo nang mo comment na mo dira mga be, kung unsa man jud, hatag mo tips para kang Arya, be. Ay, merese. And hi to Erica Florida. Hi, good morning dara sa imuha bi. And hi to Ayan Shin Kizon. Dara sa Buknoy ng 8181. Ay, ka-uncle boy ni siya. Hi to Leonie Gaviola. Mupi yung para di malibat Arya.
Piyong, oy. Pero basta ingon labi ba, kay kumupiyong manggo daw ka, lami kay mong piyong-piyong. Pag mata nimo, ay, damgura da ito. Gipakilig na ka sa damgo, be. Oy, saklap. And hi to Rialyn Fuentes, Miss Shona. Yan, Miss Shona family, ganda. Nami karon sa 90.7 Love Radio. Oh, hi to Ma'am Rialyn Fuentes. Miss Shona, good morning dara sa inyo ha, ma'am. And hi to Renan de la Serna from Nabon, Toranya. Namino do siya karon. To Ralph Kamasora, baby. Good morning dara sa imo. And hi to Orfect Deca. Usa ko mga babies like karon no nga naka-tune in, nga naminaw karon sa mga wala pa naka-follow. Please don't forget mga be nga i-follow ang Ariana dash Love Radio Davao. Either nasa taas or nasa baba. Stop, drop, and low. Bitaw mga kabisyo na sa link sa taas mga be. Or pwede po nyo i-search ang ako ang FB page, ang Ariana dash Love Radio Davao. Ayan. Nga nang mo po yung pag mo kiss, why do people close their eyes when kissing? Ana sila deri, asa naman to? Okay, kailangan mo po yung ang Ariana para damang-dama mo yung halik. Oy, gigikan na kang Orfect Deca. Oy, grabe, John. Hi, sa Turiel. Dalagan salamat dira sa imo ha, Orfect Deca. Hi to Gart Lalis. And smile is free. Katawa na lang siya. Kaya siya ka-kiss karong tuiga. Diba, smile? Tawa-tawa lang na siya karong mga kabisyo. Kaya wak man siya ka-kiss dito sa Japan. Paabot na lang daw ka, maabot ka dito sa Pilipinas, smile, para makakiss na ka. Free kiss daw na ka, Uncle Boy. Aray! Hi to Raza Lamari, Bali Barbarona. Wow, tas pangalan, oy. Watching from Buhangin. Thank you, dira sa imuha, dira abe. And hi to Eric, Florida, and Australia, and Sarah's family. Thank you, Ariana. Thank you po dira sa inyo, habe. Hi to all J. Rama. Shout out ko ma'am sa akong asawa nga love kaayo na ko. Sige ra kog padalag kwarta niya. Ay, ayan, God bless dira sa imuha, RJ. Tama dyan ay mong ginabuhat, be. Para higugmaon po ka kasi mong asawa. Og di po magloko. Oy, sa noon. And hi to mo po yung Jud Ariana para ma-feel Jud ang kabaho sa baba. Dagway. Lain po guys sa feeling bino kanang nana mo sa moment nga nag-date mong duha man. Tugnaw kay panahon. Syempre gaksuning mo na siya. Gitugnaw ka, be. Alam niyo mga moments sa mga lalaki na mga galawang lalaki, mga ingon ana man jud be. Gitugnaw ka, be, gakson tapos wa na dila na masugod ang kainit sa lawas. Chares! Manggawas na dayon na pag magpanggawas, lambing-lambing, bagid-bagid, kutob sa mga ipang bagid dira abe. Ingon ana na. After ana, dool kayo ang ulo, dila na magsugod ang kiss. Pero bago ang kiss daw, ana sila igawas na yung mouthwash. Mouthwash na dira abe para ganahan ko mo kiss nimo sama sa gingon ni Erica Florida daw. Ay, grabe, jo kakian. Hi to Gart Lalias. Alami, jud ang mukis basta nakapiyong. Nakapiyong may labo na pag nakatiming ka, be. Gart Lalias, kung ay muhang kakis kay hod kayo, good kisser, agoy magbalik-balik. Muna gining mo na kay Bino nga, sa kiss pa lang, wa na, ni wet na ka. Ni wet ka, syempre ulan, nabasa ka tungod sa ulan, or either, nabasa ka katungod sa yahang laway. Maong mo piyong para feel asa mo gilok, ana ni Teryo. Hi to sangay, ang bali-bali mo mga pangalan, good ba, oy? Kalaurian. Hi sa mga Kalaurian. Hi, Madi. Ay, Badi na ni Badi. Hi to Jenny Ann Pontilo Lanshan. Mo po yung DJ para di ulaw. DJ ulaw, oy. Pag nakabulo na gani ka, ada padulong. Oy. Labo na ka ng mga first timer. First time. Ano sa mga first timer lagi ba? Ano mga baguhan pag gani, piyong pa na. Misan pag hindi na baguhan mga bina na ginaingon nila nga. Miskan pag ganang veteran na ka. Ay, lahira mo daw nang mo mo piyong. Kailan po daw nang mo kiss ka nga sirag mata no, mura na kag zombie. Mo ka lagi. Mo piyong jud ang babae kay walay hilamos ang lalaki giubo naglalaki na ay prima. Pero ano sir, mano niya po uban sa nga miskan ka na ganing giubo or gisipon ang ilang mga partner. Sa ngalangan ang ganahan ka na sa lamian ka na sila. Walay, oy, way pili, oy.
Kisun, oy, tilapan pag mga sipon. Oh, yummy. Ay, dagway dyan. Nako. How to ever maganyan ang pao. Da sa katalunan granted. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kung ako ang mukis, Ariana, mupiyong jud ko, tapos diretsyo na tulog. Oy, istorya. Istorya, ay dila, Noli, Bulacado, Sapin. Oy, atek ni mo, ikaw. Kung mukis mo, diretsyo tulog, ayaw na, diratek-atek. Kabulo ko sa napadalo mga ingunana, oy, kiss sa taas, antod sa ubos na, ganid na nimo. Nagay dyan. Hi, Toterio. Ang uban, mupiyong na lang sa kasakit kay gikumot ang ubos. Ay, nagawa. Ingon na tayo na, Terio. Come on, boys. Ganahan pa mo, boys, samtang kisan mo. Kumuton ang mga nasa lower part ninyo or sagdan na lang ninyo. Di ba makafocus, anak, kung inanauna, be? Dagway ninyo, ay. And hi to Christian J. Panerio. Para ma-feel kung unsa kalami ang laway. Oy, ala daw. Unsa kalami ang laway? Muna ginaingon nila, be. Lami daw nang ingon nila, be, nga kanang before ka mukis sa imong partner. Mukhaon sa daw kag candy para mint ba? Oy, kanang mga mentol. Kay lami daw kay na siya murag fresh. Unsa ba mga feelings sa ingon ana gani, be? Basta. O pahukatay. Okay. Hi to NN Binido. Salamat. Para ma-feel at Orion na. G, hatag textmate, be. Board kayo kung live. Gika na kang Renan de la Serna. Ayan. Shout out ko sa akong kaugalingon, Jod, nga sa 858. Oy. Hi to Jan na Ian Andoy. Kinahanglan mo po yung Ariana kay Basin Bahug ba? Panigurado na nanay mo ha, dahil Jan Ian Andoy. Mupiyong daw siya kay panigurado na kay Basin Bahug ba? Oy, grabe siya. And hi to Kensha May Lozada. Ayan. Mong mupiyong kay malibat man. Basta paglibat ba, di na mo balik ay muhang normal nga mata. Mauna, kay hangul man og lips. And hi to Al Pascual Galaza. Happy birthday dila sa imo habi. Birthday niya karon sa mga kaon kay Arya Baday ko sa kaon ni Isbutan dira Al. Happy birthday to you. Dili ko mo piyong oy kay basin nitulo ang sipon, malamoy na tog apel. Teryo, wala sila ipili, Teryo. Labo na naginaingon labing ang sipon mangko. Tapos sipon. Ubo mangko away pili oy. Basta gani ka nang ganahan na kaya wala. Kani kay murag chance na ko ni kay wala yang mamagpapa oy, way pili oy. Hi to Ryan Cavite ka Barbarona dala sa Ana Rose Plaza daw. Salamat sa inyong pagpabili. Hi to Celson. Ariana, dili pud kumukis. Oy, wa pa tayo kiss Celso. Jarave, ayan dagang katag mga friends diri ako naga-comment nga naka-experience ng mga kissing. Depende na lang kung unsa nga klase nga kiss ang imuhang gusto. Oy, kiss ba nga ana lang kiss nga bakbakan kiss nga grabing pinakay o sinamaray sa inyong dila kay paakon man ang dilag apel. Grabe din. Ano po si mong partner nabi ko imong paakon man imo yang dila. Grabe na jud. And hi to Ron. Good morning po dala sa imuha Ron. And hi to Lowell Miyaki. Hi Ariana Idol. Paglit naman po yung kasama ko sa track na si Ren Mark Corache. Hanap daw po siya ng jowa. More power po. Ay pagitay mo ang jowa, baby. Kaya basta di ka ng jowa, ni mo muna nga ng mga babae nga kusog kayo mang-hits. Alam mo yan, gani, be. Nagapa-hits ba mo yan, be. Ayaw dyan mo kumpiyansa lang piyong-piyong kay wagtang ang inyong cellphone wallet snatcher. Di ay to inyong partner. Mo dyan, sir. Tama dyan kayo na aron sinaskintay. Muna yung ni sir, ayaw dyan mo kumpiyansa piyong-piyong kay wagtang ang inyong cellphone wallet snatcher dito ang inyong partner. Napay uban mga beno, nowadays kanang napansin lang nako. Sa una, kung makakiss ka, imuhang partner, imuhang uyab. Pero karon be, pag makatry ka og kiss, kanang ang uban kay kanang nakaila lang, kanang karon lang nagkaila. Ang uban kay kanang nakasabay lang. Ana gani mo nagkasinabot mo. Ay iba
Iba na dyan ang mga words karon mga bay. Isa ba ka sa mga inuanang experience and Benito or Rolando Cuervo? Kaya nga naman. Ana man na with feelings makapiyong jud. Ayong oy. Asa may papadulong di ay oy. Hi sa mga Al Pascual. Salamat po sa mga babies. Oy, please don't forget to please like and follow our Facebook page mga beha sa mga wa pa naka-follow sa Ariana-Love Radio Davao. Ugaya po kalimti mga be nga i-share nga to ang video karon. Ayan, baby. Ariana, ako kay sa imo lami kaayo ko. Ay, lami oy. Ariana, kung ako ang mukis nimo mupiyong ka, pa kita nimo gay pamatod Grabe, John. Hi to Dario Pilotos. Shout out to Mayong Morning. Hi to Lowell Miyaki. Mikos na ang laway idol paglaplapan ang labanan. Grabe dyan, no? Mikos dyan ang labanan. Pag-ingon ana, be. Grabe. Shout out ko Ariana, Manglod, Mandayon, oy. Oy, kisi Manglod. Mayong bungkag, be. Pagkalablo dyan sa imuhang pahiyo, mawala ang mata, makawala og problema, we. Ayan na, shout out ko kay Largo na Asia sa Barracks Naminaw karon. Okay, unta Naminaw na dungog siya karon dira abi no. Hi to Epi Yats Orak. Ayan, hi Ariana, shout out ko dira sa Gerald Coma og si Melchon. Hi Uncle, si Melchor kaya nimo na diha. Kaya, oy, ikaw pala ba na ba mo comment kada biganahay ko sa imong hobby. Ingon sila nga na daw mo piyong pagmuki sa mga karon para ka tune in, comment down below. And hi to Michael John Libres. I love you, idol. I love you too, be. Be, mamista tapon sa Mintal December 8. Kalong Friday, sinas kinsa. Sige. Asa man, kakinsang balay. Baga kay ganang naong ba nga. Mo pa mamista. Timing kay pag-abot nimo dito abi kanawa pa sa nagsugod og kaon mayon katay unsa mga oras ang kaon niyo diri ate. Sige, sinas kinsa i-message ako asa talabit mga say karong Friday. Federico Rojo, hi ma'am Yana, shout out lang daw si Kandol nga nagtan-aw sa iyang cellphone. Dol, shout out naman dyan sa Banay-Banay Davao Oriental. Thank you kayo. And hi to Dev Bauton and Will Rio Lombay Ering. Hi to Philip Manegros. Pa-shoutout sa ko sa kuang amigo sa Susan Dakis nga nag-duty karon. Ayan. Thanks Ariana sa pag-shoutout. God bless. Salamat po kay mga kabisyo. Once again mga be, thank you kayo sa pagpaminaw. Salamat kasi yung panag-uban-uban kauban Japon si Ariana. At ang ikunin niyo unya, kauban ako si Uncle Boy from 11:30 a.m. to 12:30 in the afternoon. Daghang salamat mga kabisyo. Once again, time to say bye-bye na po si Ariana. Ugman na po magkita ay napunta ninyo dala. Bye-bye, I love you all. Terio, alo rin sir, kamutan ng sento. Ula kong I love you, babe.